Yung Pasko, mga igsuon, ilabi na sa akong mga beloved nga 28,000 followers. So, grasya kayo mo sa kaytasan. I wish you all the luck. I wish you all the strength and happiness despite the challenges na bisag unsa pa kalisod ang kinabuhi. Dapat happy lang gid ta kay kana siyang happiness God. It's your choice. Na mutuo gid ko ana nga piliun nimo nga malipayon ka naa gid nimo kay naa man gyud mga butang nga bisan unsaon nimo beyond your control gyud mo na siya nga I wish you strength, happiness despite the trials unsa may inyong sitwasyon karon. Hinaot unta nga ang tanan always grateful kung asa man sila nya gaan ang ilahang gipamati sa ilahang kalawasan, wala sila yung mga problema nga grabe nga gihambing kay kanang mga bugat nga problema sa imong kinabuhi. Anaay panahon nga di na gina nato madalaon niya ang makahimog gaan ana ang makahimog kahupayan ana ang mga grasya ra gyud sa taas unya og open ka sa grasya sa Ginoo mo na siya nga makadawat gyud ka nga anang maong healing, maong kahupayan, consolation sa imong kasing-kasing despite sa imong mga giagian karon. Now mga igsuon, unsa man gyud ang Pasko ninyo? Unsa magi kahulugan or naabay kahulugan kaninyo ang Pasko or just an ordinary day para sa inyo ang Pasko? Naaba ni siya'y kahulugan sa inyong kinabuhi? Aloysio! Go! Naabay kahulugan ninyo ang Pasko? Ang uban ko, di man mo tuo og Pasko. Karon, kung di ta mo tuo, di lang po ta makiglalis, di lang kita mag-waste sa atong time. Anang mga butang kapoy kayo, mga nonsense. Kaya kanang tao nga, di gid mo tuo, di gid na siya. Hesitant yun na siya to believe what is really nga para nimo imong gustong i-impart anang tawhana. So, do not waste your time. Ayaw pagpakiglalis. So, para na ako, nga usa ka Katoliko, ang Pasko nagkahulugan kani o kalipay, nagkahulugan kini nga kalinaw. So kung ang imong kinabuhi karon is moingon ka nga malipayon ka sa imong Pasko kay nakadawat ka og bahandi, nakadawat ka og mga dikantidad nga mga material sa kinabuhi. Para nako ang labaw nga bililhon ug madawat nato sa Pasko is kana ragyong kalinaw ug kalipay. Katuba nga panahon nga nakay mga nasilo sa pila na katuig. Pila na katuig nga wa mo nagbungol mo, wa mo nagilhanay, wa na mo nag tagdanay, no? Grabe yung paita kung kita nagdumot kay ang bitterness sa imong kasing-kasing labi ra gid kag makakita anang tawhana, makakita ana nga maong nilalang, maguba gid ang imong adlaw kung wa pa ka kapasaylo, no? Madaot gid ka, mabitter gid ka, di ka move on. Ang maong kahulugan sa Pasko para nako mga igsoon is ang pag-read sa mga ang pagbuhi sa mga kasakit nga nasa imong dughan, ang pagpasaylo, no? Ang pagpawagtang sa maong kapungot, ang pagpawagtang sa maong pagdumot sa imong kasing-kasing. Importante gid kaayo na mga igsuon. Ug labaw nga lahi ang imong kalipay kung katong imong nawala nga suod nga higala, suod nga kaparyentehan, igsuon ba or imong ginikanan, no, nga imong gidumtan or naamoy kasilo unya karon okay na mo, happy na mo. So if you are in the state karon mga igsuon nga malipayon, walay kasilo, walay kasakit, para nako mauna siya meaning sa Kapaskuhan. And good thing to know if ikaw na nagpuyo sa kalinaw, like for example sa akua is di man gid ko mudumot but na ako sa part nga I'm so sorry sa akua ni siya, no, sa akua po ni nga part dili man ko mudumot pero kanang ang akua is I will let karma do the thing, no? Di ko moingon nga I am not a person nga moingon nga
sagdi lang kay sila napod ugma damlag, sagdi lang kay mag-antos ra na sila, dili ta ana jud kay ngano di jud mahimuot ang Ginoo ng mga igsuon, no? Ang ako jud is dili jud ko na yung pasakit ako iampo ra gid nako sila, naiampo nako sila nga silang nakita sa kuha nga naguol sila sa kuha, dili sila sa akong part mga igsuon, dili ko I fight quietly my troubles, I fight quietly my those things that hurt me, those people, those persons, those situation nga nagpasakit na ako. I fight it silently by prayer, through prayer. By praying, ma-relieve ra ko sa tanan ako nga mga gihambing nga mga kahiubos, ngano tong nahitabo, ngano tong nabuhat nako, ngano tong nakapasakit ko, ngano kong ipasakitan. So dili ko nga tao nga muhilig og revenge. Bisan pa ang mga nakailan ako, nga mga friends nga nakailan ako, naingon gid sila nako, di jud ko ganahan sa imong part nga magpatunog buraka. Kay di jud siya mao, mura na kagway respeto sa imong kaugalingon. But sa ako ang kabahin is let the Lord fight for them. Let the Lord fight for you. Dili ko ganahan anang ako amo nang sa akong kasing-kasing wala lang. Una ay nakapasakit na ako, sa akong part is I will let the person as if they are not exist sa akong life. Sakto ba ng English anak mo? So murabag okay lang, sige, move on and ingan lang ta mga igsuon, di lang ta mag-ilhanay kaysa healing takes time. Pero wala ko hatred sa akong kasing-kasing. Let it flow, let it go and let God. So more importante sa Pasko mga igsuon nga wala tayo gihold nga grudges. Unya, forgive and forget. Dili ang mga material nga bagay mao'y magkapa lipay nimo, kundi ang wala kay guilt, wala kay hate sa imong kasing-kasing o dili ka bitter, and it makes you beautiful in and out. Happy ka, bisag asa ka, ang aura nimo nindot kayo sa og dating nimo outside. And be willing to accept changes. Be willing to accept that people come and go. Even ang imong relatives, imong family, they will not choose you every time. Nagay panahon nga maglagot sa sila nimo, hate sa sila nimo, forgive and forget. Muna siya importante sa Pasko, dili ang mga material na kinabuhi. So, sa akong mga followers ug sa tanan nga maagian ini nga video, I wish you strength. I pray for all the strength, all the patience, determination, and the power of the Holy Spirit nga mo guide nato kanunay nga makusgan ta sa mga hagit sa kinabuhi, and daghan kay nangandoy nga makaabot karong mga tuiga. So if we are lucky enough, blessed ka ika, it's too stressed to be blessed. Sakto na siya no nga ayaw pagpaka-stress kay kung nabuhi ka karon piskay ka and everything. Ayaw na pangitaon sa payong pangitaon. Kung unsay naagrasya nimo, be thankful, and I pray nga you have a joyous Christmas and a wonderful and abundant New Year. No? So learn from the mistakes, learn from all the hurts, and learn sa mga butang nga nakapa-tuol nimo, nakapa-down nimo karong tuiga, and move forward, no? Kay lain na sad nga kinabuhi. Every day is a new life. Every day is a start of a new beginning. Kung unsa imong gibuhat gahapon, pwede pa nimo ma-change karon. So, maayong Pasko sa tanan, and thank you sa ako mga subscribers o followers. Thank you so much.